Walo ka sakit nga kamatuoran sa kinabuhi. Itatak sa imong hunahuna ang number 8. Number 1. Daghan kaayog tao nga balimbing. Ayaw diritsog salig. Number 2. Mas girespeto sa tao ang kwarta kaysa tao. Number 3. Kung kinsa pa to imong gihigog magmaayo, siya pa noon ang mapasakit ni magmaayo. Number 4. Kung malipayon ka, ma-enjoy nimo ang musika. Kung magulanon ka, masabtan nimo ang lyrics. Number 5. Sa kinabuhi, masukod imong pasensya kung walang wala ka, ug masukod pud imong batasan kung maadunahan na ka. Number 6. Gusto sa mga tawang itsuraan, dili ang maayong pamatasan. Number 7. Way gustong makihigala nimo, basta walang wala ka. Kung naaman gani mo duol nimo, bisan sa imong kakabos, tinuod na nga higala. Number 8. Hinungdanon kaayo ang pagsalig, pero kung kana maguba, di na mabalik, bisag unsaon pa nimo pangayog pasaylo.